Juan Kapitulo 11. May usa ka tawo nga nasakit, ginganlan siyag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro. Agsuod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios og pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga tao nagtinguha pagwato kanimo. Nganong mobalik ka man didto? Si Jesus miingon, may 12 katak na ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tao nga maglakaw sa adlawng dako, dili madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngitngit man. Gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayud siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya, aron motuo kamo, adtuon ta siya. Si Tomas ganginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an. Manguyog kitang tanan sa magtutudlo, aron muhatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro, upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Og dagan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya og gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan. Aniya ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, bisunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali pagula. Abi nila og muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit din didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon, Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya. Natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain mang lubnganan ninyo siya gibutang, nangutana siya kanila. Dali ngari og tan-awa, Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba giayo man niya ang buta?
nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sulti nga kun mutuo ka makita mo ang himaya sa Dios? Ug ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya, Lazaro, gula ngari. Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil, og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya og palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria og nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdagang milagro? Kun pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya. Unya manganhi ang kadagkuang Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Kaypas, ang pangulong pari ni adtong tuiga miingon, Way hibang kaagan. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod? Kisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudeo. Og dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudeo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga giganlag Ephraim. Di nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem, gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya.